He for She campaign sugdan sa University of the Philippines Cebu karong adlaw. Si Luis Romano sa dugang detalye. Sugdan karon alas 2:30 sa hapon ang forum ug photo campaign sa He for She. Usa ka kampanya sa United Nations nga nag-awhag sa mga kalalakin-an nga mosalmot sa women empowerment. Si Justin Balane, student counselor sa University of the Philippines Cebu, nibutyag nga ang kampanya naglaom nga makakuha og 1 billion signatures sa mga lalaki nga maoy makigbisog alang sa kababayen-an sa tibuok kalibutan. Nabantog ang He for She campaign pinaagi ni Harry Potter star Emma Watson. Ang He for She public forum ug photo campaign ipahigayon sa UP Cebu AS Lobby karong alas 2:30 hangtod alas 5 sa hapon. Ang He for She campaign giorganisar sa Sonta Women's Club Cebu, Akbayan, Youth Visayas ug Political Science Society. Luis Romano, Sunstar, Pilipinas.